everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Uli na kong kaniyot sa mo, mga bro, ha? Iya pero Ganyo man. ano man sa may rason. Watanaw sa kos katapusang higayon. Sa haya sa kong asawa, nga si Pasing. Langay man tayo ni. Langay tayo ni, bro. Langay tayo ni da. Mo. Matsuk-tsuk pa ng Pasing sa katapusang higayon, bisag matsuk-tsuk. patay na. Pangilo mo, Kamu ang say, mga bangag sa ilong, pamusilon tanya mo. Di galing nalimot mo kinsa ko, ha? Tarunga ko ninyo. makalagot. Pah! Gi-off ni Toro ang iyong cellphone. Oh, ang congressman. Hello, congressman. Tabang ko ini. Wa ko may mutang diri, Colonel Martel. Mo niya kanunay sa akong hunahuna ang 1 billion man. Nag-follow up ko kung unsa na latest niya. Tabaghag na Toro, congressman. Matod pa sa mga lookout na to. Wa pa nila makita dito si Toro o mga kaubanan sa area. Unsa? Siwa ba? Unsa na oras ha? Mapiki sila. Bitaw ganon ta nimo tong mga tabangko nga dagko. Dili makontak si Toro, congressman. Tabangko. Off ang iyang unit. Tabangko nga dagko. Colonel, di ko gusto mapakya sa higayunan. Pilot episode din nato sa kidnapping. Ayaw ka balagay, congressman. Doon na tayo plan B. Di ba? Gipanagan ang tanan Busa ayaw kalwala ka. Kaya ko'y mahibaw rin Kontrolado nato ang sitwasyon. Doon na tayo sa Mumbai. Dili na mo sa suot sa sikilan, ha? Dili mo yung magpakita mo. Ha? Bro. Ikasabot pa mo. Lagi. Bro. Alay, lugar na. Ganyan. Kaya manawag ko. Yung mga armas, bro. Nagimaw. Bangag sa ilong. Armas mo. Tabunan ko ni sa kong sakit. Ganun. Hala, sige. Oy, si Turo, hala. Hala, si Turo. Niya, si Turo. Ang mga panuway nga way sungay na mong mga silingan. Pura ba yung nakakita ni Paquito Diaz? Ipang-apir ng mga naong ninyo. Uy, maldito man Japon. Ay! Ha? Sa itong isulti ninyo? Lagi, ha? Munsa kes chinsin kung makakita na ko. Musod na ko sabay. Naranghaya ni Pasing. Way tao din na susod. Mas labing mayo. Ni ari ko sa lungon ni Pasing. Pasing. Pasensya. Kumusta na? Ang nagtubag kay lisod na. Bitaw, pasensya. Pasensya lang yung kayo. Ikaw magod. Huwag magkunin mo klaruhi nga anak bagyod nako tos Chinchin. Igor mo kami sulti nako sa una nga anak yun nako si Chinchin. Nga siya mo'y bunga sa akong paglugos ni mo. Saon, di namanggod ka virgin ato god. Ha? Mangag sa ilong. Nakinahadlo ko atong higayuna nga imong ipapriso. Bautong ipangasawa tika. Ibog lagi pagkay ko ato nimo. Pero mao lagi, di na virgin. Ha? O kisa may dili magduda.
Gabidha na kang daan sa imong uyab, ha? Sawa pati ka gichok-chok. Nung pasensyahay lang yun, Tasing. Kadungog ka na ko, Pasing? Uy, pasensya. Kadungog ba ka na ko? Ay, Pasing. Nagpasalamat lang po ko nimo kay nagka-junior yung taon ko. Si GR nga atong anak. Bangag sa ilong, liwat yung kayo na ako. Ngano ni Aka Salbahis? Sinjan? Unsa imong gianhing kriminal? Unsa imong gianhing? Uy, Sinjan! Sinjan! Mal, usra ha? Usra! Dili pa igo imong gipatay si Mama Pasig, imong pagipatay silang gunding. Usra! Buwag ka! Ay na lang pagpakaroon ingnon papaturo. Salbahis ka sa salbahis. Mananap. Hayop! Hayop ka! Hayop ka! Hayop Dahil, usra ha? ka! Usra! Apay na di mo pagpatay ni Mama og ni ng gunding. Ilong, animal! Ilong! Bangag ka sa ilong! Ayaw pagpatakag buka ng baba mo! Mga panuay nga way sungay! Usay ako, ha? Usay ako! Diyos ko! Pamalik mo mga panuay nga way sungay! Ganong lalagan man mo, ha? Ganong lalagan mo! Utro po ka, Chichen! Anong nag-urog man ka, ha? Iso ka sige kapag nako! Pwa! Nada ko! Ah. Bangag sa ilong, larga! Ano mo tuturo? Ano ba to? Wild mo ganito. Wild ka dito. Sa may naitabo. Nimo. Oy, mga panuay itong way sungay mga tawahan na to. Alabas-pas! Paluparan ni Siginan! Manuman tayo ng pusing. Langay ta. Ilong! Tayo. Kita mo mo trabaho. Dili siya. Mangga. Big. Ingay kong cellphone. Akong iyon. Ginoo ko yung sound. Nasak man ni Sinsen. Sound naman ni siya, ha? Usi naman mga mata ini. Dadon sa ospital. Ay, may kini ano yung mga tanong. Anong magkatawag silang pulis yung magkukunong madakop itong salbahis nga tura? Sinsen! Buisit ka, Toro! Hay naman mo rong mga tabaghaka mo! Naglangay-langay lang mo! Pila na ka mga gutlo ang inyong giusikan! Sorry, sir. May nalanganan lang, mi. Umusa na inyong nalanganan, ha? Tabaghaka kang dako! Hapit na, mi, sir. Ayaw ka balaga. Buingon ka lang ng panuwaya ka! Buisit ka! Sorry, sir. Di anami sa area, sir. Di anami. Bye. Pa! Makalagot! Manawag na po turon si Congressman Rodolfo aron mag-follow up silang nakamo. Ahak! Oh, ang congressman yun eh. Wa magpalibak. Tabaghak ni Sturo. Hello, Congressman. Hello. Basta na-update, Colonel Martel. Tuwa na sila sa area, Congressman. Wala ka pala ka. Mutawag raw niya ako nimo, Congressman. Bida, oy, di ka mo mabulilyaso ini Martel. Salig lang na ako, Congressman. Mulampos lagi tayo ni. Ipaniguro na ko nimo. Mulampos gyud kita. Wala talaga ako masabi sa iyo, Davy Millen, tungkol kay Sir. Wala akong alam sa mga tanong-tanong mo dyan. Nasapot na ako sa tono sa ibang sinuntihan ti mandat, no? Nga nahadlo ka. Ha? Aba, ay bakit naman ako matatakot eh? Gibaoran ka ni Daddy Rodolfo, di pa? Ano yung sinabi mo, Day?
Sa imong tinubagan, klaro kaayo nga doon na kagitago na ko, te. Ay, natural! Itong akin, lagi ko itong tinatago kahit ang sayo, di ba, day? Ate Mandat, Bitaw, Devi Milen. Ay, huwag mo na akong tanungin pa. Sorry, kasi wala akong masasabi sa'yo, day. Intindihin mo naman ako. oh, naarani mo, te. Misabot ko nimo nga wa kay gikasulti nako. Kay siguro ko nahadlo ka ni Daddy. Dili man unta ako masulti ni Daddy kung unsay mong isulti nako. Pero sige lang, okay ra. Pero nagtuog ko nga doon na kay nahipawaan nga mga lakaw ni Daddy. Dini sa, dito pa ko sa Manila. Oh, day? Hay nako. Anong luhod si Devi Milen sa akin? Oo, sa Tagalog, anong nanluhod, oy? Awa na. Paano ba ito? Oy, kasi natatakot ako kay si Rodolfo Kasi malalaki ang mga mata kong aapoy, parang susunugin niya ako. Ay, ipagpasensya mo na lang ako, day. Oh, ipagpauban, hindi. Ay, sorry po. Tao lang, nagkamali. Nagasuod na sila si Toro ug mga kaubanan sa National Golf Club, Congressman. Ipaabot lang nila nga mahuman sa magduwa o golf si Mr. Gutschli. Good. Good. Base sa plano, imon ang pagkidnap sa negosyante sud lang sa 10 minutos labing dugay. Sige. Tawagalan niya kog balik, Colonel Martel. Kung makidnap na nila si Mr. Gutschli. Okay, Congressman. Bye. Bye. Naganaminam na kong makagunit og sa kabilyon ka pesos. Dili na kini. Mapugnan pa. Dili na. Nakita ninyo gikan din sa suod sa itong gisakyang van. Nagpaingon na si Mr. Gutschli din sa parking area. Kauban ng iyang duha ka bodyguard. Pangandam na mo! Bro! Ako'y mo ang konsayense. Ug tagsaan yung tion silang likod ang iyang mga bodyguard. Ug disarmahan aron dili magkapalag. Nagkasabot! Okay, bro. Na, nagkaduol na yun. Tana mo, mauna kining higayon ang atong gipamot. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.